So ang pangutana, kadtong tawo nga nakabuhat og sala apan sala nga dili ikamatay, kung ang Dios mo ipahukmo ni adto, asa man siya ipahimutang. Kasi kay mga dili palang dugay nga ang kadtong tawo nga nakabuhat og sala nga ikamatay didto gidto maimpyerno. Revelation chapter 21 verse 8. Karon, kadtong tawo nga nakabuhat og sala nga dili ikamatay, dili man siya maimpyerno. Ang question, malangit ba siya? Dili pa pud siya malangit. Nga naman kay sa langit, Revelation or gipadayag, Kapitulo 21, versikulo 27, sumala pa sa nakasulat sa Biblia, atong patalinghugan, apan walay bisan unsa nga hugaw makasulod sa syudad o bisan kinsa nga naghimog makauulang buhat o nagbaka. So, tataong tinaw nakasulat sa Biblia nga dito sa langit walay bisan gaming sala nga makasunod dito. So kay wa may sala nga makasunod dito, so katong tawo nga nakahimo og sala nga dili mo sangkot sa kamatayan nga di siya maimpyerno, dili pa pud siya malangit. So ang pangutana, asa man siya ipahimutang sa Dios karon? Diha sa balaang kasulatan, ang atong Ginoong Kristo naghisgot og usa ka luna nga diin nagahatag og pagpadayag nga ang atong Ginoong Kristo nagahisgot sa mga butang umaabot kuman ni ining maong gitawag og kinabuhian. Nang sa San Mateo Kapitulo 5 versikulo 26 sa gingon, og timan-i bilangguon kadidto hangtod kabayran mo ang imong salaod or kabayran mo sa hingpit ang imong multa. So tataog tinaw mga kaigsuonan nga makita nato ang atong Ginoong Kristo na ay gipunting nga luna nga sumala pa niya bilang buan nga diin kahangtod makalingkawa siya dito, makagawa siya ni anang mong bilangguan na human kabayri niya sa hingpit ang iyang gitawag kong multa. So kanang maong bilangguan, kung sa may kahimtang ni anang maong bilangguan na subay sa pagsabot sa mga apostol niya naa sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto Kapitulo 3 versikulo 15. Sumala pa sa banggiit ng apostol na kanayon, apan kun masulog kini nan mahanaw kini kaniya apan maluwas siya nga nakaikya siya ni ining kalayo. So naigisgutang kalayo si Apostol Pablo apan ang maong kalayo ana ay kalingkawasan. Ang pangutana, kana bang kalayo impyerno? Dili kasi impyerno pinadayag Kapitulo 20 versikulo 10, wala na kahigayunan pang makalingkawas ang kalag didto ikan sa kalayo sa impyerno. Ang question, langit pa ni, dili ko na langit, kaya sa langit wala na may kalayong pag-ampos dito, lunlong kalipay na lamang ang naa sa langit. So kining lunaa, kining nga estado na kalayo mo ni giingon ni propeta Zacarias na sumala pa niya sa 13 sa Kapitulo 13 versikulo 9 ka nag-ingon, itambog ko sa kalayo kining ikatulo ka bahin. Remember, ang atong simbahan nag-ingon na kining gitawag og purgatory mo ni siya ang middle state, tunga-tunga sa langit o sa impyerno. Mo nang giingon ni propeta Zacarias nag-ingon, itambog ko sa kalayo kining ikatulo ka bahin ug putlion ko sila. So pinaagi ni adtong maong kalayo, putlion sila, pinaagi ni anang maong kalayo. So ang makalag na naa ni anang maong lunaa, na kalayo na naapay kalingkawasan, pagkaputlion sila, aron maandam sila dito sa langit. Kaya ang langit, sa ako nang ibasa dili palang dugay, Revelation chapter 21 verse 27, walay bisan kaming sala nga makasulod dito sa langit. So kaya ang kasulod dito, so kinahanglan kining gitawag og ulayon. So kanang lugar unsa man ang pangalan nga gitawag na sa atong simbahang Katoliko, unsa ang gingalan ana sa atong simbahang Katoliko, ni anang maong lunaa nga kalayo nga naay gitawag og kalingkawasan. Sumala pa sa Catechism of the Catholic Church number 1031 na sa page 244 sa Catechism of the Catholic Church ng kanayon, the Church gives the name purgatory to this final purification of the elect, which is entirely different from the punishment of the damned. The Church formulated her doctrine of faith on purgatory, especially at the councils of Florence and Trent.
the tradition of the church by reference to certain text scriptures speak of a cleansing fire. So kana di ay kalayo agisgutan diha sa 13:9 ni Propeta Zacarias ug kanang kalayo nga gisgutan ni San Pablo sa 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 15 ginganlan na sa atong simbahang Katoliko og purgatorio. Sa atong nagihapon dili na dili pa lang dugay ang term nga purgatorio ang pasabot purgation mao ang gitawag og paghindo. So ang tanang kalag nga naa sa purgatorio wala ni kay gayunan pang maimpyerno. Igo na lamang silang giandam para dito sa langit. Kay ang tanang kalag nga naa sa purgatorio santos na nang daan, gilinisan lang sila sa ilang tawag anang mga damyos o sa mga sala nga wala nila tawag anang mabayri samtang dinhi pa sila ani-ani ining maong gitawag og kalibutan. So unsa may mga paglaom sa mga kalag nga naa ni anang maong lugar. So ang paglaom nila nga nagiingon ni Apostol Juan sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 16 nag-ingon ang maong gitawag og apostol. Sumala pa, kung may makakita sa iyang isig ka magtutuo na nakasala apan sala nga dili musangpot sa kamatayon, kinahanglan mag-ampo siya sa Dios. Para sa asa man kining maong pag-ampo? Unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo, kapitulo 2, bersikulo 1. Sumala pa sa maong gitawag og apostol, busa awhagon ko kamo una sa tanan nga kinahanglan himuon ang mga pag-ampo, mga pangaliyupo ug mga pagpasalamat ngadto sa Dios alang sa tanang tao. So ang pasabot ang maong pag-ampo, mga pangaliyupo alang sa tanang tao. Nya natong mga Katoliko kitang sakop sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, bisan kana patay na apan nagpabilin gihapon ang iyang pagkatao kung nagpabilin gihapon nga siya tao. Muna, ang atong simbahan pinaagi sa Council of Lyons o sa Council of Florence. Nag-ingon ang simbahan. The Second General Council of Lyons ni atong 1274 and the Council of Florence o Decretum Pro Gratiis 1439 agree in declaring for the alleviation of the punishments these are profitable to the poor souls, namely the sacrifice of the Mass, prayers and alms, and other works of piety, which the faithful are accustomed to perform for one another according to the institution of the Church. So, ang paglaom, aron sila tawag ka ng balingkawas ni anang maong lunaa, balingkawas sila ni anang maong temporaryong silot, temporaryong pag-ampos, mao kining atong ihimong pag-ampo. Kung ang pinakataas ni ana mao ang santos nga misa. Kunya napaday usa nga ato kinahanglan idungag niining maong atong gisbutan kay uban mong maingon nga mali kuno usa ka sayo ang paghimo ug pag-ampo na unayon kadtong namatay. Usa ka nakadakong sayo. Nganuman kay diha sa balaang kasulatan sa dihang namatay si Lazaro, dili laing tao ang nag-ampo ngadto kang Kristo aron banhawon si Lazaro, kung dili mismo ang iyang paryente, ang iyang kadugo mao inihimo sa pag-ampo ngadto kang Kristo aron banhawon si Lazaro. Sa samang pagkaagi kita karon ini pa na Kristiyano mata. Christian is a person who believe the divinity and the doctrine of Christ. So kung Kristiyano ta, musunod ta sa lakang nga gitudlo sa balaang kasulatan ug ang gitudlo sa balaang kasulatan ang nag-ampo ngadto sa namatay kadto mismong kadugo, kadto mismong gitawag og katungod. So niining maong gamay nga pagtulunan nga atong disputan kung ta kini atong mahuptan nga malahotayon, ato kining ipaambit ngadto sa uban, ato kining panalipdan ug paningkamutan ato kini nga atong mapuy-an.